Habakuk 2. Busa musaka ako sa bantayang tore, o pabuton ko unsay isulti sa Ginoo kanako bahin sa akong mulo. Unya mitubag kanako ang Ginoo. Klaruha pagsulat ang panan-awon diha sa mga papan aron makalikay ang makabasa niini. Kay may panahon nga gitakda alang sa katumanan sa panan-awon ug mahitabo gayud kini. Busa bisag murag dugay kining matuman, paabuta lang kay moabot gayud kini. Ug mao kini ang mensahe. Kadtong mga dautan dili mabuhi, apan ang mga matarong mabuhi kay matinumanon man sila sa Dios. Ang bahandi malimbungon, ang mga taong hakog mapahitason ug dili mahimutang. Ang ilang kadalo walay pagkatagbaw sama sa kamatayon. Buot nilang panag-iyahon ang kanasuran aron pagtagbaw sa ilang kaugalingon. Busa motulisok ang mga dinaog-daog sa mga nagdaog-daog kanila ug moingon, alaot kamo o mangingilog og bahandi. Magpadayon ba kamo pagpadato sa inyong kaugalingon pinaagi sa pagpugos, sa pagpabayad sa mga nakautang kaninyo? Apan sa dili pa kamo masayod, kamo nga nakabuntog sa uban, makautang usab og mapugos pagbayad og tubo. Ang mga kaaway mga bot og mupakurog kaninyo og ila kamong bihagon. Kay daghan mang nasod ang gitulisan ninyo. Daghan usab ang mutulis kaninyo tungod sa daghan ninyong gipamatay o sa inyong pag-among-among sa mga syudad o sa mga lumulupyo niini. Alaot ang taong nadato sa daotang paagi og nagtukod og habog nga balay aron paglikay sa kadaot. Nagpakaulaw ka lamang sa imong banay tungod sa imong pagpatay sa daghang katawhan, sa marag nagunay ka paghunos sa imong kinabuhi. Kay mosinggit unya ang bato nga anaa sa imong bungbong ug mutubag usab ang salagunting. Alaot ang nagtukod og lungsod pinaagi sa pag-ula og dugo, og nagtukod og syudad sa paaging daotan. Dili ba pagbuot man sa Ginoo nga labing gamhanan nga masunog ang gihaguan sa katawhan o makawang ang tanan nga ilang gipaningkamutan? Kay ingon nga ang dagat mapuno sa tubig, malukop usab ang kalibutan sa kahibalo sa himaya sa Ginoo. Alaot ang tao nga tungod sa iyang kasuko, nagpainom sa iyang isig katawo, hangtod nga kini mahubog pag-ayo o maghubo na lang. Mahiagom ka unya sa mga kaulawan inay, sa mga pagdayig. Ikaw maoy angay nga moinom hangtod nga magsusapinday ka na. Patilawon ka unya ni Yahweh sa iyang kopa sa kasuko ug mahiaguman mo ang kaulawan. Giputol mo ang mga kahoy sa kalasangan sa Lebanon, karon putlon ka usab. Gipamatay mo ang mga mananap, karon lisangon ka sa mga mananap. Nahitabo kini tungod sa mga pagpatay nga imong nahimo og sa kabangis nga imong gipakita sa katawhan sa kalibutan og sa mga syudad niini. Unsay kapuslanan sa Diyos nga binuhat lamang sa tawo? Tinubdan kini sa mga bakak. Nganong saligan man sa tawo ang amang nga Diyos nga iyarang binuhat? Alaot ang moingon ngadto sa usa ka kinulit nga kahoy, pagmata na, ug maingon ngadto sa usa ka kinulit nga bato, bangon na.
makahatag ba kinig pagpadayag? Gihalupan lamang kining bulawan ug plata, ug dili kini mo ginhawa. Apan ang Ginoo anaa sa iyang balaang templo, kinahanglang maghilom ang tanang kayutaan diha sa iyang atubangan.